Syudad sa Davao gipasidunggan isip Clean Land sa ASEAN Working Group on Environmentally Sustainable Cities ato sa 15th Informal ASEAN Ministerial Meeting on the Environment ug 10th meeting of the Conference of the Parties to the ASEAN Agreement on Transboundary Haze Pollution niadtong Oktubre 28 hangtod 31. Si City Administrator Melchor Kitain ug City Environment and Natural Resources Officer in Charge Liza Madrazo mo'y nidawat sa mga recognition sa Lao People's Democratic Republic. Matod ni Kitain nga ang working group ni pasidungog sa mga lakang sa syudad sa pagmintinar sa limpyo nga kalikupan. Lakip sa mga gi-awardan alang sa Big Cities category mao ang Tangerang, Indonesia nga dunay limpyong hangin ug Phnom Penh, Cambodia nga dunay limpyong tubig. Si Madrazo niingon nga ipadayon sa syudad sa Davao ang mga proyekto alang sa pagpreserba sa kalimpyo sa syudad pinaagi sa Greening Program, Reforestation Program, Proper Solid Waste Management Program ug Pollution Control Program.